anato ang validity sa pulong sa Ginoo. Our study centers on Jesus Christ, Christ. Christ. So Christ center ang atong pagtuon. We have coherence and unity in the scripture. It's because we have one author and that is Jesus Christ. Amen. Dalaygon ang ginoo sa iyahang dilimatungkad nga gugma kaluoy o grasya ng ipasagahay gipasagahay sa matag usa kanato. Usa kami nitong pag-abi-abi kanyang tanan sa atong mga viewers sa tibuok Luzon, Visayas, Mindanao, bisan pa sa laing dapit sa kalibutan nga naga-join kanatong kanato niining atong online Bible study nga giuluhan pulong sa kinabuhi or word of life. Kung asa man kamong dapita, maayong buntag, good morning. Maayong gabi, good evening kaninyong tanan gikan sa buhatan sa Central Philippine Union Conference, gipanguluhan sa atong presidente Pastor Eliezer Barlizo Jr. o ban sa fellow administrators Pastor Caleb Makirang, atong executive secretary o Pastor Inito Inapan, atong treasurer. Live kita karon ngayon yung makita o madungog sa Hope Channel Central Philippines Facebook page o kinigi cross-posted sa mga Facebook pages sa Cebu 70 Adventist Church, sa Capitol is the Church, Kanduman is the Lapu-Lapu is the itchers. Lipata is the Church, o sa mga Hope Channels, substation sama sa Hope Channel Bacolod, Hope Channel Western Visayas, Hope Channel Tacloban, Hope Channel Dumaguete, Hope Channel Rumblon, Hope Channel Samar Facebook pages. O bisan pa, live sub kita nga madungog sa DYCM Radio o EWR Hope Radio sa Toledo City and Yuk FM sa Hilongos Leyte o sa Light FM sa Talisay City, Cebu o gabisan pa sa uban ng mga FM and EM radio stations. Malipahin kami nga uh, kaninyo uh, o kamo kanamo so, sa usa ka takna nga pagtuon, pagsusi, pagtugkad ug pagdiskubre sa pulong sa kinabuhi. Sumala so, sa giingon sa Juan 14 bersikulo 6, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. kining katuyuan sa atong gidisenyo, kining kinin programaha pulong sa kinabuhi, a Bible study online. Nga taliwala sa kinaguliyang, kagubut, kalisod ugwalai kasi guruhan, ng kahimtang sa atong kinabuhi, ang ginoo kanayon somala sa gizulti sa Juan sin tanibi. Search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testify. Me. Pinaagi sa atong pagtuon, sa pulong, atong maangkon ang kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa, dapita, ang imong miyembro sa pamilya, imong silingan, ug suod nga higala sa pagpaminaw, nining usa ka takna nga pagtuon, pulong sa kinabuhi. ug palihog share sa atong link, sa atong Facebook pages, aron daghan ang makatanaw, ug makadungog niini. Akong gikalipay ang pagpaila-ila sa akong mga kaoban, nining bible study online pulong sa kinabuhi nga mao si pastor Fernando Narciso ang ato nga ministerial secretary sa Central Philippine Union Conference ug si pastor Bondian Sanchez ang ato nga youth director sa dili pa nato ihatag ang panahon kanila sa ilang nga mga greetings atong hangyoon si pastor Bon sa pag uh, uh, abli nining ato nga programa pinaagi sa pag uh, ampo Mag-aampo kita mga kaegzonan. O Diyos amahan, niining taknaa, dako ang among kalipay nga kami makatuon sa imong pulong. O ginoo amon, ginadapit ang imong balang nga Espiritu sa paggiya kanamo nga amon masabtan ang mga pulong nga karong gabi amon pagatunan og magahatag sa amo sang dugang kaalam o paghibalo sa imong mga pulong. Amen. Salamat Ginoo sa imong paggiya kanamo sa ngalan ni Ginoong ng nga amon bugto nga maluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor Bob sa prayer nga uh, mao nag open sa ato nga uh, programa Pulong sa Kinabuhi. So atong gi-greet ang atong mga viewers karong nga uh, takna nga nag-join kanato nining ato nga uh, bag-o nga episode, no? Uh, Bible study online ang ulohan, uluhan Pulong sa Kinabuhi. So tanan nato nga mga viewers nga nagakuyog kanato sa Tibuok Central Philippine Union Conference sa pito ka uh, conferences and missions amo kamong gi uh, uh, uh pasalamatan sa inyo paguban kanamo ni ining uh, taknaas sa atong nga uh, Bible study. Uh, hinaot nga inyo kini i-share ang atong link karong gabi i invite your family members uh, share the link to your friends. This is the opportunity nga ato silang ma-invite nga maka uh, paminaw sila niining ato nga episode uh, pulong sa kinabuhi. So uh, sa ngalan sa ato nga pangulo dinhi sa Central Philippine Union Conference sa atong presidente Pastor Jewel Barliso og sa mga kaoban si Pastor Kalib Makirang ug si Pastor Rene Inapan kauban sa atong mga directors ug sa uh, pamilya sa CPUC amo kamong uh, gi ato nga Bible study online. Okay. So Pastor, daghang salamat pa Sir Bern. Daghang salamat Pastor Von. Ako ginatamyaw ang uh, atong mga viewers dito sa party sang Iloilo. Ah, uh, maayong uh, sa aton o mayong takna sa kada sa aton nga uh, aton ini suportahan ini nga programa dako ini nga uh, bulig sa kada sa aton. At gusto ko ring pasalamatan ang ating pong uh, mga kapatid doon po sa Romblon Mission na sila po ay nagkaroon ng panahon na pakinggan itong programang uh, pulong sa kinabuhi. Busa sa karon nga takna, akong ginapasalamatan kitanan ng mga viewers sa akong nga ginsiling nga hindi inaton paglipatan ini nga programa aton ini iwaragwag sa duha ka bisis sa isa ka semana kag ako nagapangabay sa inyo nga magimbita kita sang aton nga mga abyan nga magapamati tungod ka ini makahatagid sing dako nga inspirasyon makilala naton ang aton nga ginaalagad makilala naton ang aton nga Ginoo nga namatay sa cross naghatag siya nga kinabuhi para nga kita makabaton sa kaluwasan dagang salamat sir Bern Pastor po. Oh, dagang salamat uh, po, pod sir Bern um, Dili lang ani para sa atong mga kaigzounan uh, sa simbahan pero ang aton pod mga batan-on na sila pod nag uh, inviting nga magpaminaw pod sa niining atong series. I think we have 24 days series nga himuon nato og uh, basi daghan pang mag-request nga taas taason nato, we can still extend. So akong ginagreet ang atong mga kaigzounan sa western part of uh, CPUC and uh, eastern part of CPUC sa atong mga sibuan uh, speaking community kag sa atong mga kanang makasabot sa Ilonggo makaitsindi sa Ilonggo bahin sa western part uh, maayong nga adlaw sa inyo uh, ginaimbitar ko kamo nga uh, mag uh, view kita sining aton espesyal nga pagtuon sa pulong sa Ginoo Uh, kaupod kay Sir Bern, kaupod uh, sa kay Pastor uh, Fernando Narciso nga mag uh, pahat pahat sang aton pulong agud ma sabta nato sa nagakaigo ang pulong sa Ginoo. Yes, yeah, salamat Pastor Bon sa greetings and also Pastor uh, Narciso. I think uh, we are now ready sa pag uh, hatag nining ni ato nga pagtuon. Uh, atong uh, ipadayag ang pulong sa Dios sa atong mga viewers, sa nga mga listeners, karong karungyong taknaa, um, actually, the Bible is an ancient book written thousands of years ago. Mauning nga, murag uh, ang uh, reaction, ang uh, feeling sa uban ng ang Biblia, karaan na kaayo, outdated na kaayo, dili na relevant kaayo ba sa atong panahon, especially in this new generation. But, uh, Um, God reveals His own way to us through the Bible. Diba? Ang ginoon nagpadayag sa ka na to, ang ka wgalingon kanato, pinagi sa ang ka Busa, ani ay mga pipila ka mga question, pasor na atong yano ka nga masabtan sa atong mga viewers, sa atong mga listeners, para nga, uh, to guide them, aron ng atong pagtuon ka rong masabtan nila. Unagyud nga pinak simpli ka ayong a question, mauni, why study the Bible? Nga nung tunan manato yun ang balaang kasulatan, unsa mang yun kini kaimportante alang kanato o alang sa atong mga viewers. At doon ay ang mga rason din he, ato ni siya karon nga tagaan o duga nga pagpatinaw. Una, nga nung kita magtuon sa balaang kasulatan because uh, it is the word of God and it speaks to us. So ang balaang kasulatan pulong kini sa ginoo. Og pinaagi ni na nakigsulti sa nato. Second point, aron kita mahibalo sa to know the truth aron kita mahibalo sa kamatuan then the third one to follow Christ's example now ikaduhang pangutana uh, before si pastor na si sa, sa, overall overview ni ini nganong tun-an nato ang balaang kasulatan ikaduhang pangutana mahigala is the bible truly god's word pulong bagyud ni sa Ginoo ang balaang kasulatan so Come along the way, daghan pata kaayo ng mga uh, tagaan o dako kayo ng mga pagtagad, pagpatinaw ka ninyo sa mga pangutana. So this time, atong ihatag ang panahon kang Pastor Narciso sa paghatag sa overview. Okay, dagang salamat uh, Sir Bern, uh, Pastor Von. Um, ho, hatag ko sa pipila ka mga points din eh, sa atong presentation. ug tun nato ang validity sa pulong sa Ginoo kay maunisya siya ang pinakamanual sa ato pagtuon sa ato programa nga gina uh, paminawan sa pagkakaron nga mao ang pulong sa kinabuhi. Busa ang pinaka manual nga ato gamiton walay lain kundi ang Biblia. So kung magiskot na Biblia o um manual, kini mao ni siya ang guide nato para makatunan nato, matunan nato ang gusto nga matabo sa Ginoo sa mga katauhan dinhi sa kalibutan. Busa sa among uh, giingon Welcome ang tanan sa pagpaminaw ni programa. Adunay usa ka pangutana dinhi nga dapat tagaan nato og pagtagad o kini usa ka pangutana nga si Kristo maoy nagtubag no sa maong mga pangutana unsay sayop sa kadaghanan sa ilang kapanahunan. no ang Biblia naghisgot dinhi sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29 amo ni ang uh, siling ni Kristo no? Nagsabat siya nga nagingon. Nga sayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Diyos. So unsa ang buti pasabot niini mga kaigsoonan, mga viewers sa pagkakaron sa kapahunahunan mismo ni Kristo na ay sitwasyon nga ang kadaghanan nga mga tawo wala panahon sa pag-usisa sa pulong sa Ginoo. Busa ako nagapasalamat nga kini usa ka butang nga maka-insight makahatag ka nato o pag-unahuna, makatanaw tao sa unahan kung unsay plano sa ginoo sa ato through sa pag sa balang kasulatan. Okay. Unsa ang kapuslanan sa Biblia? Now, ang Biblia, dili ni siya nato mahingon nga, dili siya magisgot. Mutubag gayud ang Biblia. So, gingon din sa 2 Timothy, ikaduwang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 16, nga nag-ingon. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan sa unsa? Una, alang sa pagpanudlo. So unsang buti pasabot alang sa pagpanudlo? Now, sa ako nga giingon, ang Biblia mahimo nato nga manual su so tudloan ta sa ato pagkinabuhi, tudloan kita kung unsa nato gamiton ang mga tinion nga gihatag kanato og mausi sa nato eksakto ang giingon sa balang kasulatan, ilabinagid si kay Kristo. Ikaduha, maposlanon ang tibuok ng kasulatan kay kini, ha? maka pamadlong sa ato, dili maayo ng mga pamatasan. Unsa pa, alang sa pagpanulid o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So, kining upat ka mga butang nga mention sa 2 Timothy chapter 3, 16 mao kini ang direksyon nga ato makaplagan nga ang Biblia aduna gayod plano no sa matag usa kanato nga kita pag tudloan ni ini Now another question nga gusto ko i-share karong taknaa. Uh, takna uh. unsa gayod ang tuyo sa balang kasulatan sa tawo Nabalikan nato ang giingon ni Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verse 17. Aron ang tao sa Dios mamanghingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Asa pataani mga kaigsunan, mga kahigalaan, membro sa ato pamilya. Nga kung kita adunay panahon sa pagbasa, sa pagdiskubre, sa pagsusi sa balang kasulatan, masangkapang kita, mahimo kita nga mahingpit tungod kay ang plano sa Ginoo, pinagi sa ang balaang mga pulong makahimo ta og maayo nga mga bulhaton nga gihatag sa Ginoo. Now, karong takna no usa pa ka pangutana nga gusto nako na ako i-share no before ta adto sa atong uh, question and answer na na si Sir Burns, si Pastor Fon, mutuog ko nga sa tabang sa Ginoo nga kini kaplagan gid nato ang tininood nga uh, direksyon sa ato tag sa kama kinabuhi nga kita matudloan sa Biblia. Okay, gikumpara ang ang balang kasulatan sa usaka ka espada nga duhay sulab. Asa man nato na makita. Now, base sa giingon diri sa Hebreohanon kapitulo 4 Versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab og mudolot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espirito sa mga lutahan og sa kauyukan og mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing so this is now what the bible says mga kaigsoonan mga higala no gikumpara ang pulong sagino, sa Ginoo sa usa ka espada nga dunay duha kasulab. Nga mudulot gayud ni kung ato paminawan sundon. So unsa ang pagpamatuod nga tinuod ang Biblia kini nga pangutana no daghan ako ni kadaghan na na nadunggan. Unsa ang pagpamatuod nga tinuod ang Biblia? Unsa ang giingon diri sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5. Sumalig ka kang Jehova sa bugos mong kasing-kasing Og ayo pagsalig sa imong kagalingong sa labutan. So mga kaigsunan, dako ang hagit sa matag usa kanato nga ang pulong sa Ginoo tininood gayod busa paminawa nato ni. Unsa ang pagpamatuod na tinuod pa ang Biblia ingon sa Salmo 119 bersikulo 160. Kamatuoran mao ang natingban sa imong pulong. Og ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga tulumanon nagapadayon sa walay katapusan. Busa balaan ta. O bulahan ta rather, bulahan ta kay ang kamaturan ato makaplagan gikan sa balang kasulatan. Sa Juan kapitulo 17 bersikulo 17. Balaan na sila pinaagi sa kamaturan ang imo pulong mao ang kamaturan. No more, no less. Ang Santa Biblia ang Biblia nga adunay uh, 66 ka mga libro nga kini gisulat 1600 years gipamatud-an karon no nga balaan o ang kamatuoran na diha sa pulong sa Ginoo so unsay ato buhaton kay mauna niya ang direksyon sa ato na napaminawan karon ang Ginoo adunay plano sa matagusa ka nato. Ingon sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39, makakaplag ka mo sa kinabuhing dayon. So, unsa daw ang ato ma, ma, mabaton, makakaplag kita sa kinabuhing dayon. Kinsa kining kinabuhing dayon ang muhatag kanato nato, walay lain si Kristo. Si Kristo maoy muhatag kanato nato sa kinabuhing dayon. Unya-unsa pa, nagapang himatuod kang Hesus kung kita nagausisa, kita nagabasa o sa katapusan adunay word diri nga dili ginakontini dili ginako malimtan bulahan no bulahan ang magabasa, bulahan ang magapatalinghog, bulahan ang magatuman kini nga mga butang kung ato ni masunod sa ato kinabuhi sigurado ko nga adunay kalipay sa ato pag pagalagad sa ato pag uh, tratal sa matag usakan ato kay atuman gibasa gipatalinghugan gituman ang gisulat sa balang kasulatan okay mga kaigsoonan sa pinadayag 103 adunay usaka a ang ato nga ginuo no giingon diri ni Juan de Villador bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan magabasa sa pulong sa propesiya og bulahan ang mga magapatalinghog o magatuman sa naisulat nini kay ang panahon haduol na. Kanus apata mga kaisunan, mubasa, mupatalinghog o mutuman sa balang kasulatan. The Bible speaks about that Christ time is very near. Busa karong uh, taknaa mga higala mga kaabyanan, mga kauturan, eksakto ang atong panahon nga kita magapatalinghog sa sulod sang uh, duwa kabises sa isa ka semana nga kining ato programa pulong sa kinabuhi makatabang sa matagusa kanato nga ato matultulan mahibawaan ang plano sa Ginoo nga kitang tanan makabaton sang kaluwasan dagan salamat si Bern Pastor Von. so ato i hatag ang panahon para sa atong tanan ato kini diskusyonan ang pipila ka mga pangutana o ang mga tubag sa balang kasulatan kay ako na si, nakasigurado sa tabang sa Ginoo na kining programa makatabang gayud sa matag sa kanato Sir Bern salamat pastor Narciso sa uh, klaro kaayo magigsoonan nga overview nga tun tunan na ang balaang kasulatan. G-mention a while ago nga uh, ang mga benefits sa pagtuon sa balaang kasulatan. Diba? Uh, beneficio sa ato ng pagkinabuhi beneficio sa alang sa pamilya beneficio sa individual and much more ang last year ni very inspiring kaayo nga ni mo ang revelation 1 chapter 3 nga on, blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it for the time is near duha ang nagapaminaw og ang naga Basa. Basa. So, uh, bulahan ang nagapaminaw karon mga kagalaan. Kung may Biblia ka mo, palihog, ablihin ninyo, no? Ang mga, mga teksto nga atong dimension para to, uh, ano ni, kadang inyong yung masuta kung tinuod ba ganyan nga mauna siya ang atong dimension karong gabi. Kay, sumala pa si Biblia, bulahan ikaw nga naga basa o nagapaminaw. And another very important point is, uh, ang balaang kasulatan, gidasig kita to search. So muna nga, naghimo kita nini nga programa, aron nga kami maka, makahatag ninyo o gigayon nga makatuon kita, kay unsa di ay ang resulta kung mutuon kita. Makakaplag kita og kinabuhi nga walay katapusan. So eternal life. Eternal life. So Pastor Bon, akong ihatag ay ang panahon kang Pastor Bon uh, to starts uh, start sa ato nga uh, ano ni, kanang uh, uh discussions may tungod sa mga questions nga atong dimension a while ago now siguro pastor bon atong unahon why we need to study the bible so atong ipatubag kang pastor bon kining uh, pangutana okay. um ngano nga kinahanglan man pud nato magtuon uh, sa biblia siguro kadaghan sa mga rason no? mga nagkalain lahi uh, nga reasoning o purpose nga nung uh, mutuon mampunta sa Biblia um, unang uh, siguro nga uh, rason is uh, ang tao sa iyang nature nangita good security o uh, not only security but happiness as well um, ang atong inapangita is uh, the firm security kung asa ba padulong ang tao, kung asa ba ang puturo niya, o asa siya paingon og ang ang kinabuhi sa tao mura usa ka journey no nga naglakaw kita so we seek first uh, na sa tawo nga mangitag security and i think what uh, so far in the entire world sa tibuok kalibutan wala sa usa ka pulong nga naghatag nato sang true security and true happiness nga nagsaad og nagpromisa nato mura ang biblia sa pa pastor ang uh mga butang sa kalibutan, especially no, ang tao ga focus sa sa bahandi. Oh, bahandi. So, uh, real real uh, property, di ba? Yuta, mm. uh, yuta or balay, something like that, mga sakyanan and much more kwarta. So, uh, ang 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 uh, pag tanaw sa uban, kung kuna na ana, mabatnan mo ang kalipay. Kalipay oh. Okay. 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 Uh, ang paminaw ni mo murag secured na ka sa imong kinabuhi. Pero kung imong tan-awon di ay, ang kinabuhi nato ang temporary lang. Mm -hmm. Temporary. O assure sa Ginoo, um, um, mabasa nato sa 1.539 nga nangita mo you search the scripture. Okay. It's because you're looking for salvation. Uh, kana nga nga indication is the ultimate quest of human being kung paano kag paano niya makaplagan kanang matutuod gud nga kalipay sa kinabuhi nato. Okay. Nga naala di ay sa pagbasa nato sa bala nga kasulatan. Uh, siguro pastor uh, na uh, gud katuyuan kung unsa pa gud ang katuyuan nga no nagbasa man sa uh, okay. bala nga kasulatan. Okay. Uh, gusto ko ni share sa ato. Salamat pastor Fon. No kay sa gusto nato uh, sa dili kung ato uh, susihon sa karon ato makita sa presente nga pagkinabuhi karon daghan na kaayong uh, ato madunggan ang uh, may tungod nini sa pagtuon uh, sa sa Biblia. Pero gusto na ako ipasiguro nga giingon diri sa second uh, first Timothy chapter 6 no I hope nga dili ta mahulog ni nga uh, mga pagtuluhan. Okay. Ingon diri sa bersikulo 3 First Timothy chapter 6 verse 3 If anyone teaches otherwise and does not consent to wholesome words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which accords with godliness, he is proud, knowing nothing, but is obsessed with disputes and arguments over words from which come in strife, reviling, evil suspicions. In verse 5, useless wranglings of men of corrupt minds. and destitute of the truth, or suppose that godliness is a means of gain. From such, withdraw yourself. Kung um, ipasabot ni ini? No? Basi makadungog tang uh, ang ang ginatudlo sa ato wala mabasi sa balang kasulatan so ingon diri ni apostol Pablo ma withdraw ta no ato ni biyaan so therefore kung gusto ta masusi, madiskubre ang tininuod nga kamaturan, this is only the basis. Nga ang pulong sa ginoo, magiyagit ka nato, magagiyak ka nato. Kay delikado man po, uh, Sir Bern, uh, Pastor Von, nga kundili nato basahon ang Biblia, unya, mam, maminaw rata sa mga unsa ato mapaminawan diha, mga akahaka kung sa Tagalog, it is not based from the Bible, sumauni ang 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 mahitabo busa di ta magpa magpaguta ni ini kay ang Ginoo no sigurado ko nga gamitin, man ta kay ma istudyohan gyud nato usa pa kabutang nga gusto nako na ako i, i i share nga naman, nga magbasa ta sa Biblia for this reason ang ingon sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 3 we also thank God without ceasing because when we receive the word of God which you heard from us you welcome it not as the word of men, but as it is in truth, the word of God, which also effectively works in you who believe. So, I think, uh, Sir Bern, the kining ng mensahe sa matag sa kanato, hilabinagin sa ato mga viewers sa pagkakaroon, pasalamat ta, nga doon na mo'y panahon, ato ni, sa pag Pastor Von. Yeah, Pastor, the, the problem actually, ang conflicts arises kung ang human interpretation ba okay. mo prevail. Okay. So, uh, instead nga ang balaang kasulatan mag-interpret itself, so ikaw na mag-interpret sa imong kagulo in favor sa imo. Okay. So that is why karong nga buntag uh, ya yeah, ang resulta Sir Bern kanang uh, mas study ta og Bible nga walay principle. Okay. So na tendency nga mo interpret ka sa Biblia nga ikaw ra usa o sa imong independent mind ra ikaw ra mag interpret ana of which nanay guidelines og unsa pag uh, na siguro for the uh, next uh, episode nato we will be studying kung paano masabta nato sa in the right way ang bible okay. pero karon ang pangutana kaganina, ibalik na ko nga uh, unsa ang mga reason nga doong mobasa man punta sa bible na ay usa ka teksto nga simple lang nga gitubag ni Kristo ana nagingon siya sa Juan 14 versikulo 6 okay. nga nagingon siya I am the way the truth and the life it's ka, ana but it is uh, makita nato ang tulo ka ngano nga dapat nato tunan ang balaan nga kasulatan no na nagingon siya I am the way because the word of God is also the way Okay. Uh, maong dalan. Hmm. Nangita ta, o giingon ako kagandina, we are in a journey, and when you are in journey, you are looking for a way para makaadto sa imong des destination. No? So, siya mao ang alagyan ra. Pasabot nga, kung, kung nag-study ta o scripture o Bible sa Biblia, okay. makaplagan na ang ang dalan kung asa ta paingon. Okay. In our quest of true happiness, makita na ito ana. Ikaduwa, the truth. Ang Biblia maghatag kanato na ito sa tinuod ng dalan o ang kamatuuran. Um, that's why ang scripture, we can trust the scripture. Nga naman, um, it is giving us the teaching, the doctrine, and the right understanding because it's the truth. And the last one is, I am the way, the truth, and the life. Ang kinabuhi. Mao nang ginapangita gud nato kay muadto ta sa destination nato. What ka siguro, kung safe ba ang destination nato? Okay. But the Bible is giving us that the destiny is life eternal. And it is being assured sa ato there is a Bible by just the claim of Jesus Christ. Nag-claim siya, I am the way, the truth, and the life. Nindot kayo nga, napag pag pagtubag nga nga kung gipangita nato si Kristo mao man pud ning balaan kasulatan ang katuyuan sa balaan nga kasulatan nga ipaila nato ipaila niini sa atoa si Kristo kay naa sa iya ang dalan ang kamatuuran ug ang kinabuhi okay yeah salamat perso kun ato siyang iput into a nutshell ba hmm. capsulize nato siya um kumplito. No? Mm -hmm. Komplito. Komplito nga ang tanan na akan Kristo. That is why the focus of our study centers on Jesus Christ. Jesus Christ. Okay. So Christ center okay. ang atong pagtoon karong gabi. Eh. that is why nganong tun-an nato ang Biblia? Tungod kay ang Biblia uh, pulong sa ginoo na Solti kini matud kaniya. iingon ni mo You are quoting about uh, John 14 verse 6. I am the way, the truth, and the life, diba? So karon, iingon din another the the Bible is actually presenting us the truth yes so nganong nagtuon ta sa biblia aron atong makaplagan ang kamatuoran So pa sige din hi sa john 17 verse 17 pastor mm, yeah. sanctify them by your tr truth. by your truth your word, word is, is, truth. is truth so meant to say kini ang biblia is infallible correct so purely presenting the truth no now the third one is nganong ng ta sa biblia because um, to follow Christ's example. Kay pinaagi lang ani pasor, mm. atong ma appreciate ang imong giingon nga, Jesus is the way, the truth, yeah. and the life. What is the life of Christ? So, only the Bible nga nagtug anka na ito, may sa kinabuhi, naginong Jesus. Og pinaagi sa yung kinabuhi, magasilbish ya, nga ihim sa atong kinabuhi. Correct. Arun kita, mahim, tawgon ta Christian, diba? Christohanon ka? Ngano, how would you know that you are really Christian? Muna well, kung siya ang way, siya ang imong i-follow because mm. He set the example. No? Kaya ba't yeah. kayo uh, gamay ra pero uh, it comprises uh, the entire concept why we study the Scripture. Oh, okay. Now, uh, before si Pastor Narciso magaduga siguro, edi dugangan ni Pastor mm. Narciso ang to follow Christ's example na ay pipila din hika mga puwent pastor, di ba? Okay. Uh, Jesus deeply respected the Word. So si Kristo mismo nag naga naga pamaga pa, pa, respeto sa pulong sa Dios so kung kita gusto mo sunod diha kang Kristo ato sundon ang mm -hmm. balaang kasulatan so so sunod ana o sige ingon din ha, Jesus know the scriptures thoroughly correct. so if you want to become the followers of Jesus nga tawgon ka Christian imo bang nahibaw ang balaang kasulatan from Genesis to Revelation correct so mm -hmm. na pero pasor, we cannot deny the fact nga naay mga tao nga nagabasa sila sa Biblia, nahurut na nila ang Biblia from Genesis to Revelation, pero dili sila makasabot. ni nga, kining atong programa o sa kini ka pamaagi nga kung maminaw ka mo, makasabot ka mo, nga maudi ay ni siya ka importante ang pulong sa Dios. Correct. Okay, o sa pa, uh, Sir Bern, Pastor Von, sa pag-usisa nato sa pulong, adunay hope o paglaom nga makaplagan. Kinsa ni ang hope nga giingon diri paglaom now i would like to to bring your attention kini makita nato sa romans chapter 15 verse 4 do ako ni pagabasahon kay maatsi mo nato ni ang salvation dinhi nga giingon okay for whatever things were written before we were written for our learning that we through the patience And comfort of the Scriptures might have hope. So, aduna yung paglaum. Asa ani no? Si Kristo maoy dalan, kamaturan, kinabuhiing dayon. Unya gidugangan pa paglaum, Pastor Von. Mm. So, Praise wa the Lord. Wala na good. Praise the Lord, Pastor. No. no? So, so ngatun ngatun na lang kiyot, Pastor Ani. Ng mo take time ta to study the words of God. Correct. Unya kada episode nato, maminaw ta para nga ma enlighten pa sa pulong sa Ginoo kung naa mga pangutana we are willing also to ano okay. to entertain questions para nga atong matubag but uh, pastor uh, para nga kaya atong time kusog kay mudagan, okay. uh, now is the bible truly god's word baolay pangutana so atong ipangutana, so, ipangutana? So, ipangutana? So, ipangutana? So, ipangutana kay pastor Okay, no uh in giunsa uh, kini ang balaang kasulatan kini ba pulong gyud ni sa si ginoo pastor the, um morning kadaghanan nga mga question Uh, kadaghanan sa mga nga uh, ako na encounter nga nangutana kanang dili mo tuo sa Biblia ba o, o kanang wala mga tawo nga uh, wala nagatuo sa sa Dios uh, tawagan ana mga atheist or uh, unsa padiha. Mm -hmm. uh, they, they will they will question the Bible. Ang ilang pangutana, Katuuhan, gud ba ya ang, ang ang balaan nga kasulatan nga pulong gud sa Ginoo. That's why um na ay mga pureba there are internal and external evidences nga makita nato ang balaan kasulatan nga katuuhan gyud okay. so that's why um, may mga may mga pagtuon sa ato mga scholars nga both internal og external makita nato nga kasaligan gyud ang balaan kasulatan una ang um, internal nga evidence is we could understand that the bible na ay usa unity and coherence okay. o, unity and coherence What is unity and coherence uh, sa scripture ang balang nga kasulatan gisulat ani for 1600 years ingon pa pastor nasiso kagani na 16 can you imagine uh, a book which was written for 1600 years mura walay libro sa tibuok kalibutan nga nasuwat ana ngano man nga gigihimo ana sa Ginoo para mutuo katong mga tawo nga nagduwa-duwa nga kining Biblia despite of the length of time yet it has unity and coherence matuo sila nga, nga kining taas kaayo nga panahon mura ang resulta ana sa writing is confusion. Because the, the writers are living in different eras. Okay. Sa panahon ni Moses o sa panahon ni Kristo, lahi-lahi. And yet you, you will wonder, mag-wonder ka mo mga kaigzuunan, Kano nga mo sabtan man na ay usakatima ani nga pagtuon sa balaan ng kasulatan. Ikaduwa nga punto nato mga kaigzuunan, Kano nga kadaghan man ani nga author, na nag-writer, writer, writer nga libro. There are approximately, Sir Bern, 40 to 50 writers nga nagsuwat ani. Correct. Kung uh, sa among study, kauban mamini Pastor Narciso, sa among study, pag na duwa ka scholar gani o tulo ka scholar, pagbasa ni mo, conflict na na. Hmm. That's why even the great scholars, ingon pa, bisag si Mark Finley pa o kinsama na diha ang mga scholars, Ayaw good katuuhan 100% nato kanang mga libro nila kay usahay mo mukwa na sa mga ideas nila. I don't ma, I don't I don't say nga dili na basa ana kay na sila like, individual nga panghunahuna. Nga naman nga ang bala nga kasulatan despite of the 40 to 50 writers still they are consistent and uh, uh, consistent sa idea ug usa ka tema. pasabot that this is not an extraordinary book mga kaigzuunan dili ordinaryo ang production ani hmm. kay mabasa di ay nato diha di sa diha sa bugna o pinadayag kapitulo uno, bersikulo uno. da makita nato ang principio. nga kini ng libro mong pinadayag ni gino you know, Hesus there is only one author and the writers were used as secretaries para anig pagsuwat ani and that's why we have only one theme we have coherence and unity in that scripture it's because we have one author and that is jesus christ amen yeah salamat pastor mm. no uh, if we are going to going back to the ancient times ba yeah. uh, dil basta-basta 40 ka mga writers mm. mga authors uh, in different books of uh, bible kung imo siyang gi-compile wala sagakontradek mm. unya lahi-lahi ang ilang upbringing sang ilang discipline and their time element no uh -huh. during the time ang ang gisulatan ang tablet yeah of ang tab, ang pina, pina duta tapos ang mm. scroll whatsoever but according to Samuel pastor i would like to make an addition yes. in Samuel uh, uh Samuel 23 verse 2 no uh, mga kay, mga the spirit of the lord spoke by me and his word was on my tongue mo tinghambalo pastor nga tungod may ginoo isa lang gig ka ginoo nagaguid sa ila and the holy spirit is very active to inspire those authors nga among naga dictate sa ila nga ila isulat ini okay oh naay usa ka usa ka archaeologist nagingon siya di komo ng biblia ninyo hmm. and i would like to to prove to you that that is kanang biblia nga makita nato karon is kwan uh, tawag ni mythical book Mm -hmm. kain sa mamuto nga uh, ang ang tao mopyo diha sa tiyansang isda kinsa sa nga uh, mao na mga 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 pangutana ba mm -hmm. but so he went to the holy land o pagantonia dito he is an archaeologist at probe tan gitanaw niya from Genesis to Revelation ka ng mga mga yuta diha kung asang mga lugaran makuhan and the more he study it reveals the tanan niya mga pizza o mga mga lugar diya where authentic nga tinuod yu di mm. and later on uh, Sir Bern uh, katong scientist or rather archaeologist nga nakita o nag-prove gusto ning i-prove nga the, the, Bible is false he became Christian. Okay, thank you so yes, much. So, Now, Pastor, uh, I think uh, tagaan na to time si Pastor. Uh, ano ni siya ka-importante ang, ang balaang kasulatan when it comes to per perfections Perfection, and, and standards, standards, and teaching ano so ang historical accuracy pa oh, sa okay niya. so gusto ko ni i-share no sa ato mga viewers kay importante gayod but permit me to read in english para ato ni uh, mabasa og uh, maayo ingon diri the perfections of its standards and teachings so the law of the lord is perfect remember this converting the soul that the testimony of the lord is sure making wise the simple The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart; the commandments of the Lord is pure, enlightening the eyes; the fear of the Lord is clean, enduring forever; the judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold; sweeter also than honey, and the honey, honeycomb. Moreover, by them your servant is warned, and in keeping them there is great reward. So it is uh, written, or it is uh, found in a book, in the book of uh, from the book of Psalm 19 uh, verses 7 to 11. So atun Now, what is the historical accuracy of its statements? So biblia ni ang paga nga Now, ingon hi there is a lot of evidence for the historical accuracy of the bible consider nato an example you know, the library of ebla the tablets discovered in ebla in northern syria show that the names of the patriarchs were common around 2300 bc so the customs the, uh, the of the patriarchs mentioned in the book of genesis are reflected on the tablets found in the libraries of Nosi or Mari. Okay? Another example has to do with Hittites. For a long time, they were mentioned only by the Bible until their ruins were found in Turkey and elsewhere. They even found some Hittite archives. Many of their legal texts are in the literary style similar to some parts of the Pentateuch. So this is a valid reason this is uh, the evidence nga mga statements nga tumabasa dinhi sa balangkasulatan accurate kini based sa ato nga gintun-an karong uh, takna uh, mga kaigsoonan so ako ihatag ang panahon kang uh, sir bern kung aduna paay dugang o kay pastor von iya yeah, salamat uh, pastor narciso sa uh, pagpatinaw may tungod sa perfections and its standards sa pagtudlo sa balang kasulatan and of course the <laughs> historical accuracy. But more on ta, daghan pa kaayota, ta uh, i-discuss nga may tungod sa pulong sa ginoo but uh, ang atong oras morag uh, apikinagyod. But how I wish, uh, kami din hi, no? Ang, uh, members sa uh, panel sa atong mga atong mga discussant ni ning atong pagtuon uh, sa atong online Bible study natagaan na mo sa simply nga foundation nga man nga nato. na to. Nga magtuon sa balaang kasulatan o un sa may binipisyo o mga pribilehiyo nga atong maangkon pinaagi sa pagtuon sa balaang kasulatan. Take note mga kagsuunan, uh, pinaagi sa pagbasa o pagpaminaw. Unsa gani may nato sa Pinadayag 1, versikulo 3, mahimok kita nga bulahan. kana siyang affirmation gikan sa Ginoo you will become blessed ba okay. so uh, continue to study and continue to lesson so that is why we would like to invite you sa next episode nato continue to join with us invite your family members invite your friends is share nga to nga uh, link nga, to nga facebook page, aron nga maka hatag kita maka uh, share kita sa mensahe So, um, uh, yeah, we are now in our conclusion. Aku uh, lang basahon kini ang gisulti din His sa huwan trintainui b parsulbon? Juan sinko trintainui bi? Just to reiterate, okay. sa versiculung uh, atong gimension a while ago, You search the scriptures for in them you think you have eternal life. Pag kanin dhut kayo. So, the very purpose nga nag study kita karon nga gihimo gimon natin ng atong. programa pulong sa kinabuhi aron nga kamo nga naminaw din ha kamo nga uh, nagatan-aw kanamo makakaplag kamo sa kinabuhi nga katapusan that is the very reason nganu niya kita dinhi so uh, tagaan na to time si pastor bon okay. Okay. and pastor then bon. si pastor narciso pastor bon um katong kagani nang gin-mention ni mo, Sir Bern um na dia ay sumpay pa nga nag-ingon dira um, you the scripture For in them you think you have eternal life, and these are they which testify wow. of me. No? Okay. Nagpamatuod ka na So, so ang, ang, ang object of the scripture is to present and bring us to Jesus Christ. Kay naara kay Kristo ang kaluwasan. Mo nagi gingon sa 111 ay am uh, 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 sa sa gisuguran mo ang pulong ang pulong kauban sa Dios kag ang pulong yes. dios kag nga pulong uh, was translated before the pool ang pulong mao ang nagtuga kanato but it became the spoken word and became the written word pasabot when jesus christ became the written word this is the the picture of jesus christ in a written word pasabot nga kung nga basa ta ginalid kita kung kinsa si kristo the more gibasa nato nagduol ta kay Kristo and we become like Christ nga nga makita nato siya sa kinabuhi nato or rather makita nato siya sa pulong o mausab ang kinabuhi nato sama ni Kristo sa atong sa atong batasan o sa atong uh, uh, unsa pa day mga karakter nato nag uh, kaanam-anam usab while we are reading because we are reading actually the life of Jesus Christ. Correct. Amen. Okay, Pastor so Rizzo. thank you, Sir Vern. Pastor Von, as far as the Bible is concerned, daghan kaayo kita makatunan sa Biblia. Okay, so lastly, sa ato ng pagtuon karon unang uh, episode sa ato programa, Pulong sa Kinabuhi, ginapasiguro na ako sa matag usa na ito na adunay saad ang ginoo. Ingon din sa Uh, Juan Kapitulo 8, versikulo 51. Maukini ang saad sa Ginoo. If we trust in His word, we will have eternal life. Most assuredly, I say to you, if anyone keeps my word, he shall never see death. Unsay buti pa hangop, ipasabot niini, Okay? Ado na kamatayon na temporaryo lang. But eternal life will be given to those people or individuals nga adunay panahon sa pagpatalinghog, sa pagbasa, sa pagtuman, sa giingon, sa balang kasulatan kay kini mao ang gimension sa ato nga Ginoo. Bulahan kita mga higala og mga o mga kaigsuonan o mga kaigsuonan. Busa atong pasalamatan kining programa nga kini magapadayon para adaghan kayo ang makabinipisyon ni ini kaya ako sa mga saad nga gihatag sa Ginoo gikan sa balang kasulatan nga kita makabaton gayod sa kinabuhing dayon sa pagabot sa Ginoo salamat, si salamat pastor Narciso salamat pastor Bon sa higayon no nga nakahimo kita sa pag uh, patinaw, sa pag uh, mahitungod sa kaimportante sa pulong sa Ginoo the word of god mao ang atong gitun mga higala nang out kami nga unta nakahatag kami ninyo sa information sa mga kamatuoran nga gusto ninyo madunggan o mahibaw-an masabtan nining ato nga programa pulong sa kinabuhi sa gihapon naghangyo kami nga uh, ubani kami ninyo sa sunod na sad nga episode nga atong paghimuon og uh, very interestingly ang atong pagatun-an sa sunod nato nga episode mao ang how to understand the bible better so palihog andama ang inyong biblia uh, sa next na to nga episode aron nga pagmention namo dinhi sa mga uh, versikulo sa verses sa bible inyohang hang ma subli kun kana ba tinuod gud na nga gisulti sa inyong balaang kasulatan so sige hapon atong gipasalamatan ang Ginoo niining uh, higayon nga gihatag kanato ang uh, nga, -ka kami kaninyo og atong gipasalamatan ang tanan natong viewers uh, dinhi sa CPUC Central Philippine Union Conference ibin sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan o aso sa gipasalamatan ang atong Hope Channel crew nga kung wala sila dili kita kahimo ani atong Porre. program pastor no Porre. so, atong pasalamatan si Serban Van Mwanya, si Engineer Clyde Carpina si Sir Bird uh, Ibarra si Ma'am Joy Montesa og uh, uh, si Ma'am Jai claves and also si ma'am Nadette Kento sila ni ang ato nga uh, hope channel team nga nakahimo gyud ta sa pagbroadcast so sa sunod sad nga higayon uh, siguro just uh, uh, as uh, and ni kanang segundo lang uh, parting words ninyo before we will close uh, a Prayer, si pastor na so atong pampuon. pastor just a second um mga kaigzuonan um, himuon ni nato nga regular commitment karon nga mag uh, view kita sa atong progr programa pulong sa kinabuhi kay kining atong series will give us maghatag ka nato sa atong understanding of the scripture and will guide us para mailhan pud nato ang Ginoo og ang dalan paadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay, so sa pagtapos. Yes. na lang dayon closing okay. prayer. Ako po ipasalamatan ang tanan natong mga viewers, ang ating po mga kapatid doon sa Romblon, no? Lagi kong sinasabi ito, nabigyan po natin pagkakataon ang programang ito. Ang at ang aton mga kabyanan, mga kauturan dira parte sa Western Visayas, taga tani sing eksakto nga mga tinion. Okay? So sa pagtapos, ma ampo ta. Silimbahon og awon nga Dios dagang salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo. Amo karon nakaplagan, amo na batyagan, ikaw adunay plano sa matag usa kanamo nga kami magausisa o maminatudon sa imo balaang kasulatan kay kami mituo o misalig nga adunay uh, dayon nga imo iga uh, hatag sa matag usa kanamo. Panalangini ang amo mga kaigsuunan mga kahigalahan nga nagapaminaw karon o kami sad tabangi kami nga amo mabaton ang daghang mga benepisyo para sa amo pagdiskobre sa espirituhanon nga kinabuhi sa matag usa kanamo salamat o Diyos nga ikaw mitubag sa amo pagampo ug pasayloha kami sa amo mga kalapasan kini amo gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Amen. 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 Salamat Pastor Narciso sa closing prayer. O mag-uban kita sa sunod nga panahon, nining atong pagtuon, pulong sa kinabuhi.